karon Bel, kumusta ang atong heart diha? Hinaot okay ra ang iyong mga heart diha, mas musamot siya ka okay kung magluto mo ani. Ang mga wala sa mood diha, luto na kay maka-okay siya sa mood. Balig 40 ra tong gasto karon dala sa lubi para sa gata og mga lamas. Swerte ra ta kay wala tay nagasto sa puso ng saging kay tanom ni sa kong mama katong baskog pa siya. Ugihan man kani siya mananom niya kung igsuon na nag-take care. Kuhaon to nimo ang coverings niya, mga first 2 or 3 coverings niya katong red kaayo. After atong kuha sa coverings, imo na siyang hiwa-hiwaon, unya hugasan nimo tarong sa tubig, unya hugasan na pud nimo sa suka. Lapuan na nimo siya mga 3 to 5 minutes. Unya saan na dayon kay ready na sa paragisa, igisa sa ahos, bombay, tamatis, bell pepper. Kaya sa mga lamas hangtod nga mga humot na siya, ilunod na din nimo siya ang katong gidrain na nimo nga gikan gilapuan. Nya tabunan sa nimo. After 15 to 20 seconds, imo na dito isabaw ang gata. Dini basta-basta ang puso ng saging kay rich in vitamin C and A siya. Nya maka-reduce siya sa pains, maka-cure siya infections, maka-overcome siya diabetes and anemia, maka-improve siya lactation, maka-reduce siya free radical activity, okay siya sa menstrual problems and weight loss. Rich source of vitamins and minerals na siya, maka-boost siya mood and reduce anxiety, anti-aging sa siya. I-flex na to ang pasalubong nga grape sabana. Course para kompleto kay naman mi tangad ato siyang butangan og tangad tea. Happy lunch everyone! Mao kinaron Gums.